Sabi natin kung igsoon ni Kristo, karon pasidunggan nato ang tanang mga santos o adlaw sa mga santos. Diya sa itong introduction, gingon na ang kamatayon mauman ang paghimugso diya sa kinabuhi. Diya sa hingpit nga pagkayusa sa bukas sa Dios dito sa langit. Diya karong adlaw ito gihandom ang kinabuhi sa mga santos nga nahimunakan nato nga nihalad silang kaugalingon ngadto sa Dios o kadawat silang akong ganti sa kaluwasan. Kung may mga santos sa mga una, kato mga santos nga nailhan na to, at divisionan nga mga nilanan nga mga santos nga pistahan. No? Pero dili lamang sila ang nahimong mga santos. Kundi ang tanang mga santos sa langit katong na nangamatay nga nakaangko na sa ginharan sa langit. Kaya kitulo sa simbahan, na doon lang ay tulog kasiguro sa simbahan. At doon ay militant church, kanyang nagpanaw pa kita, mabuhay pa, mga militante, nakikiso pa tayo, ngayon kalibutan na, no? Nakikiso pa tayo sa katarong, pagsunod pa sa kabuto sa Ginoo. Mga militant church, active, buhay pa. Buhay pa rin kita? Buhay pa, God. Buhay pa diya sa lawas ng kinabuhi, o espirituhan ng kinabuhi. Nga buhay kita. Kanya, ang pasunod ba na ito ka kining di Triumphant Church? Triumphant Church sa simbahan nga ni Madaugo na. Nangod kay sila nakadawat na sa dante sa kaluwasan. Mao nga itong sa ulog silang tanan. Katawag itong mga santos sa langit. Mao nga ang mga santos, wala na magpasabot nga sa buhay pa sila, wala sila makasala. Doon na po sila yung mga kahuyangan, mga weaknesses na sa kinabuhi. Kaya sa nagustin, no? Kasanin sa mga nailangan santos, pero sa pa siya ma-converted, grabe po rin kinabuhi. Panahimo man siyang santos. Nasato pa, ang ato dahil nga pagpuyo ni kinabuhi, ang pagkamasantuson, pagpuyo kanunay sa pagka-antos, sa pagkamakasasala, sa pagkawisana, sa pagdangog sa Ginoo. Mabitaw nga sa itong Ebanghelyo karon, kung sa mga pulongan nga gibalik-balik, kining pulong nga bulahan, blessed, masaya ko sa ating bulahan, sansunis, bulahan, bulahan tungod kay ang maong taong itong bulahan na adunay pagkasantos balaan tungod kay diha sa iyang pagkaway tako sa tubangan sa Dios. So santo pa kita nga itong gahom dili katandi sa taong sa Ginoo. Bidawat kita sa gahom ugma sa Dios nga masilabaw pa sa tuwa nga mudangot niya. Mao gitawag sa bulahan mga kabos, bulahan katong gidagdao, bulahan katong nagpaupusuban pa, no? Kay nagpakita mo sila sa kagaling nga upos sila diha sa tubangan sa Dios. Kung po niyo na kita, sa tagbuhay po kita, kitawag kita militant church, madayon kita diha sa pagpapakasanon, pagsulod sa mga kabuto sa Ginoo. Sabi na sa tanan, pagka masimbahan, nga nagapanaw, padulong sa ulong natin sa sinodo sa kaobispuhan o sinodo sa patong diocese na nakausap kita pagpanaw. Mao nga atong pagka-militant church, at atong pagka-militantahan sa atong pagka-tito simbahan, sa atong pagka-pilgrim church, puta-puta. Nangandoy nga ito tanan makakabig po, sabi ng katong mga tao, nga sa atong pagtanaw, sa atong kinabuhi karon sa pagkasilingban nga kinahanglan siya nga adakot po nato ito ang pasundot sa mga pagkasilingban ni Kristo. Nga katulong na simbahan sa man kampag sa ulugon o papuhon sa Baptist Church kining simbahan nga nag-antos. Nag-antos man sila kaya sa gitulo sa simbahan ito purgatorio kining purgahon ba nakasoy na ba mo ipurga purga bitaw na ito design kaya rin hinluan ba pinsing. So kaya itong mga pag-ampo para sa mga paghandom sa mga minutay dako kayo ni katabang nila na sila ipurga na sila mga tabang maglusog sa minuhan-doan nila pagalingon sila mga kalang o sila malusog na ito sa ginharian sa langit. So mga binating kumiksuon, papayalang sa misa,
pinatunta, yan yung pasaulog na to sa mga santos, ating nanda sa kung tinabuhi, o balayan kita pagpuyo sa pagkamasantoso na kinabuhi.